Hello, what's up mga guys? Welcome back naman tayo sa akong YouTube channel, Chanchoy Carreras Vlog. Na ginagmay nga pakatok ba nga palamo at pawa sa laay. Bininjo mga guys, ako'y sugalanon nga gamay rapad ni. Nato isa ka tao nga nagbuhig kabaw. Karon mga guys, kay kato isang kabaw kay ajawon ka so asa siya. Gusto jud mo ban yung kabaw ba? Karon mga guys kay giyang kabaw gi hukot ya sa tubangan sa lang bahay sa na may kalsada, highway. Karon niyang amo ang tagiyas kabaw nag-ilis kay madtug merkado kay naipaliton mo to ilis. Karon mga guys kay pagkakita sa kabaw ni Zach kay sige magdagandagan kay muadyaw lagi. Si lumpat-lumpat lah dagandagan. Karon mga guys kay para na jag series. Kay musakay na tong tagiyas kabaw. Karon mga guys kay tuod magkabaw dagandagan lumpat-lumpat. To sagdan ra. Sakay na katong tagiyas kabaw sa series. Karon kabaw kay nakabugto man na mga guys. Wala na nisunod sa series. Dagan la pirmi ka sumpo tag kabaw dahil lubot sa series. Karon mga guys kay nakatan-aw magkonduktor sa series. Ningon mahlakon sam ning kabaw nga nagasunod sa series. Tuningon magtagiyas kabaw aho alagi na doy. Mao lagi na ijahaw. Mulakaw ko muadyaw una kabugto siguro na amo to mga guys kay kuan man ito na balaka mo konduktor ito gipasag ingan pagtagya nga sagdira na karon mga guys pag abot sa unahan kay itan-aw na po konduktor mating kay na magyapog kabaw nagabitay na magdila sa kabaw. Kung balaka konduktor ingon na nung matang basig mamatay ni mong kabaw kay gabitay na magdila kasunod sa aning series. Pamo pa doy asa man dapit ng gabitay sa iyang dila nadapitan ni wa signal na dong sagdi na kay overtake na. Okay, thank you mga guys. Inaot nga nalingaw mo nalipay mo. Thank you mga guys.